ampo no nining bulan sa Disyembre no mag-ampo ta sa atong nasod mahitungod sa atong presidente no o sa iyang mga kauban nga padayon sila magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad nga sila magkahiusa ug makita nimo sa Senado no adunay nangusog si Tulfo nga mautingkay ang mga nagbuhat mga hiwi diya sa gobyerno o wala siya kahadlok ta sa Ginoo proteksyon kaniya nga daghan usab ang mosuporta kaniya kay kung siya lang ang nagimasara majority dili mo support sa iya dili gyapon mo lang kusog so atong pagampo nga daghan mo kuyon no? Sa iyang paglaban sa mga kabus nga gidaog-daog palay nato ampo o kaluwasan usab dili inta pod mahikaw ngadto kanila magapadala ang Dios sa mga katawhan nga hinduol kanila so ug padayon usab nato ampo ang kapsay og kalinaw sa atong nasod labi na nay namatay naman ang lang head ni ining walon nga grupo si Juma Sison no padayon nato ampo mawad-an na kini og pirsa wala may mga ligon nga mosuporta og kani sila makaamgon na og babalik sa sabakan sa panahon dili na mohimo kadaot sa atong nasod padayon tayo ampo atong mga kapulisan kastaluhan mga katawan nga mabinantayon sa kanunay alang sa kahapsayan sa atong nasod padayon sa nato ampo ang mga kalamidad na walay hunong atong pagampo maigsoon kay matag karon unya dili nato matag-an ang mga panghitabo mao na isalig nato sa Dios ang tanan kay siya ang nagakontrol kita maiway sa bagyo linog sunog uban pa nga mga kalamidad bisan ang mga balatian virus no sa tibalaan na sa Ginoo kung kanus amo abot kanus amo human atong salig sa Ginoo kana tanan maigsoon o padayon sa nato ampo ang pagsakas sa mga paraliton no karon no bisan naa sa pagmahal ang mga paraliton apan ang mga tao dili gid pwede nga walay preparasyon para sa Pasko o para sa New Year so mugasto man yun so kung pagampo ang Dios mo-provide o mga katawan usab mohangad sa Dios lamang sa ilang provision no? Sa ato isang parayon nga ampo ang atong nasod makita og supply mahitungod sa gasolina o mga oil no aron dili mapasagdan nga mosaka ang mga paraliton maapektuhan man gyud dayon ang syudad sa Cagayan de Oro para tampo ang mayor sa iyang mga programa no mga aktibidades mga himuon nga desisyon ato iapil usab ang iyang mga kauban nga sila magkahiusa bisan lahi ang partido sa vice no nga sila magkahiusa diha sa pagpangalagad alang sa kaayuhan sa syudad no paglambo ini sila magmatinud-anon o atong sang apil nga sila maabtan usab sa grasya sa kaluwasan nga nadunay paabot ng mensahero ngadto kanila para tayo ampo ang syudad sa kahapsay kalinaw labi na daghan kay mga nagkalain-lain nga mga katawhan nga bisita sa syudad kay boom naman kayo Cagayan de Oro so daghan gayud gusto mo suroy mula at kapita siyempre masakay pod ang mga taga pangokasyon ng mga daotang tao at pagampo nga ang mga pulis, mga sundalo, mga barangay tanod, mga katawhan magmubinantayon nga alang sa kahapsayan sa atong syudad ng Ipuy-an. Para na sa nato ampo nga maiway kita sa mga kalamidad dinhi kapita sa Cagayan de Oro. Bagyo, linog, sunog. Salamat sa Ginoo nga ilan nakatanba nga nakapahulay ta. Ay naade bago nga sunog no dito sa Lawis Bra man siguro na lapasan dool ra sa mo dapit sa MUST sa una USTP rin karon so pareho sa nato ampo nga mahatagan o katumanan ang curfew no para sa mga batan-on mga tao nga nagalagatagaw sa walay saktong tumong sa panahon sa
lawom na kagabion o parayan sa nato ampo nga katong ilang giplano nga ang mga fraternity wag tangon o i-divert ngadto sa sport ang ilang mga buhat sa parayan sa nato ampo ang drainage system no sa syudad nga mahatagan na kini kahumanan, mahatagan na kini kahapsayan bisan ang mga pagtrabaho sa mga dalan no atong pagampo no nga ang atong mga hingtungdan sa gobyerno niya na nga ilagay yung i-plaster ang mga trabaho sa dalan labi na kay na area nga ilang gibangagan mo na gibangagan nila na nanubo ng sagbot wala pa nila trabaho maayo man ang dalan adto pero ilang gibangagan daot na hinuon ang dalan so napoy daot ang dalan labi na diya sa makanan nga area ug uban pang area nga daot gid ang dalan pero wala man trabaho no sa nga mahatagan ni kuan pagtagad no sa atong syudad dayon salamat sa Ginoo no sa kahapsayan sa merkado no bisan kung karon ba mga panahon na kay sure gyud nga mga baligya na halos di na magkaagi ang sakyanan pero salamat sa Ginoo nga nag kan gyud coordinate gid tanan na may mga nilapas pero pipila lang so salamat sa Ginoo nga gihatag kahapsayan ang atong merkado grabe gid nakagubot labi na panahon sa December nga ang mga baligya diha na gid sa dalan kalisod ng agi ang sakyanan bisan ang tao salamat sa Ginoo nga padayon na mahigpitan nila na mapatuman ka na mga igsoon so dineta sa itong pag-ampo mga igsoon sugdan na to as unsa man ang ipadayag kanato nga ngayon atong iampo sa atong nasod ug sa atong syudad dili na to punga no mga igsoon unsa man ang ipadayag sa balang espiritu kanato matag usa bisan dili nako madungog ang prayer apan ang Ginoo man ang atong giampuan ug sigurado nga siya maminaw ug mutubag sa mga matun-anon nga nagatawag nagasangkot kaniya mga igsoon sugdan nato mga igsoon among Dios nga labing gamhanan ikaw ang nagaproteksyon naga-provide sa tanan namong panginahanglan ug nagagiya sa tanan namong magabuhaton Ginoo salamat sa imong pagkamaayo Ginoo salamat sa imong gugma nga walay paglubad salamat nga ikaw ang among Dios nga buhi ikaw ang among Dios nga masaligan sa kanunay Ginoo salamat sa imong pagkamaayo Ginoo Lord nining kagabion Lord aron Lord dili ka magmakuli sa pagtubag sa imong kahimutan Ginoo Lord among pangayuan og kapasayloan Lord ang mga tanan namo nga mga nahimo Ginoo Lord matag karon unya Ginoo ikaw nasayod nga kami makasala musipyat gayud Ginoo Lord ikaw lang gid Lord ang among itutok namo diha sa gibuhat ni Ginoong Hesus dito sa krus sa iyang paghalad sa kinabuhi siyang pag-ula sa iyang dugo Lord among pangayoan og pasaylo Ginoo salamat sa imong saad nga imong ipahamtang ang imong pagkamatarong nga ni kanamo sa kami diha mututok ug mutuo sa gibuhat ni Ginoong Hesus dito sa krus Ginoo salamat sa imong pagkamaayo Ginoo among una nga iampo kanimo ang among nasod ang among presidente Ginoo sa iyang puon nga mga programa, mga desisyon, Lord, ikaw Lord ang magkatabang kanila sa iyong vice, sa mga senador, mga kauban, Lord, magalamdag ka sa ilang mga pagabuhaton nga makahatag kini kaayuhan, Lord, sa mga katawhan Pilipinohon Ginoo. Labi na ang nag-una nga mga nanginahanglan mo gyud ang matutukan Ginoo. Labi na ang mga kabus nga mga katawhan Ginoo. Lord, ikaw lang gyud Lord ang magagiya kanila, magalamdag kanila, ikaw man gid Lord, nagatuboy nagabutang kanila Ginoo. Busa Ginoo unsa man ang ilang mga lakang nga buhaton, kung dili makaayo Ginoo ikaw magkapabag nini. Ug kung para sa kayuhan ikaw maghatag nini kalampusan Ginoo. Tabangan nimo ang utag usa nga sila magkahiusa. Labi na naay senador Lord nga nagusog alang sa pag bulabog, pagbulgar sa mga nagabuhat o mga hiwi nga mga kurakot Lord mga dili maayo nga buhat sa gobyerno sa dugay nga panahon ikaw Lord ang proteksyon sigurado kay Lord nga dunay hulga ang iyang kinabuhi Lord ikaw Lord proteksyon magalig-on magadasig magatabang kaniya ining panahon sa iyang pakigbisog
alang sa kaayuhan sa mga Pilipino labi na Lord sa mga kabus Ginoo. Lord himuha Ginoo nga daghan ang modapig kaniya, daghan ang majority Lord nga adunay mo pabor kaniya Lord aron Lord nga matagan og leksyon, matagan og kaayuhan, Lord matagan og kasulbaran ang mga naguna nga mga problema sa mga kabus kahimtang ng mga Pilipino Ginoo. Lord, ikaw lang gyud Lord ang tabang sila magkahiusa Lord sa tanan nga ilang pagabuhaton labi na para sa kaayuhan. Lord, salamat sa imong pagkamaayo ug among iampo Lord ang ilang kaluwasan sa Ginoo magapaabot ka kanila Lord gikan sa president down sa pinakaubos nga Lord gamit kag mga katawhan nga duol kanila nga sila usab masangyawan sa mensahe sa maayong balita sa kaluwasan Ginoo. Lord, walay imposible kanimo, walay dili nimo maabot Ginoo. Lord, resourceful ka Lord. Lord, naani mo ang tanan, kaya nimo himuon ang tanan Ginoo. Sumala sa imong kahimutan, sumala sa imong kabubuton Ginoo. Salamat kay Dios sa imong pagabuhaton kanina Lord. Mayan man Lord sa kapsay ug kalinaw sa among syudad, among pagampo-amahan nga ikaw magagiya, magatabang sa among kapulisan, kasundaluhan, bisan sa mga katawhan Ginoo na magmabinantayon sa palibot sa mga kadunahan Ginoo. Lord, ikaw Lord ang tabang, magagiya, bisan Lord sa mga buhat, sa mga tago Lord, sa mga dautan, ikaw Lord magabutyag niini Ginoo. Nga walay tago kanimo ang tanan dayag sa imong pananaw Ginoo. Lord, ikaw Lord ang magatabang o hatag og kahuyang usab Lord sa puwersa sa mga 8 grupo nining panahon nga namatay na ang ilang leader ug sila Lord mubalik na unta diha sa gobyerno Ginoo. Giyahan mo sila Lord, lamdagan mo sila Lord, magapaabot ka Lord og mensahe ron nimo Ginoo nga labaw sa tanan sila maabtan usab sa mensahe sa kaluwasan magrasyahan usab sila Lord. Lord, ikaw Lord ang magatabang usab Lord sa among gobyerno nga sila maplastar usab Lord sa diha nga sila mo balik na sa sabakan sa palaad Lord. Salamat sa imong pagabuhaton alang sa kaabsayan sa among syudad nga among mga kapulisan tabangan nimo Lord nga kanunayon nga maigmat, mabinantayon Lord kay Lord ikaw lamang gyud Lord ang labing gamahanan nga Dios Lord nga kaya makita ang imong presensya malukop nimo Lord busa Ginoo. Naaman ang mga kapulisan kasunduluhan, katawhan apan kulang pa Lord kung wala ikaw mag-auban Ginoo. Kawang ang tanan Lord kung wala ang imong pag-uban Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton Lord God ug mayngan man Lord sa problema, mga kalamidad, among pag-ampamahan, nga iway mo kami, bisan sa linog, bagyo, guban pa Ginoo, bisan sa sunog. Lord, ikaw ang labaw nga nagakontrolar sa tanan Ginoo, sa kinaiyahan, kaya nimo pahunungon Ginoo Lord. Ikaw Lord, maminaw kanimo ang kinaiyahan Ginoo. Mga pangitabo Ginoo, nasayran mo ng daan Ginoo, busa Lord. Itugyan namo among pagsalig diha kanimo nga ikaw mag-aamping nga kami ang among nasod palikay ni ana ug maampingan nimo ang katawhan Pilipino. Salamat sa imong pagabuhaton Lord God. Ug bisan Lord sa problema sa mga balatian Lord, walay mga sakit nga moabot nga wala nimo nasayran daan Ginoo. Among pagampo man nga ikaw Lord mag-aamping nga dili mo kaila mo payanap ang mga balatian sa among nasod Ginoo na dili man ta nimo itugot nga nano sa pandemic Ginoo. Apan Lord, ang imong paghihapon pagbuot mo matuman kay unsa man ang imong kabuton aduna kay maayong katuyuan sa unahan. Salamat sa imong pagabuhaton ugad. Mayngan man Lord ang problema sa pagsaka sa mga palaliton, among pagampamahan nga ikaw magagiya sa among nasod, sa mga namunuan, sa gobyerno Lord nga matagan kining aksyon, kontrolar ang mga negosyante ug kon Lord ang mga nag-una niini nga problema mao man ang gasolina among pag-ampamahan nga ikaw maga-provide usab magagiya ka sa among nasod Lord sa mga namunuan kung asa mo kuha og supply Ginoo. Ang problema mao ang gira Lord sa panag-away sa duha ka nasod sa Ukraine ug Russia paray na mo yampo Lord kaya ang imong presensya moabot man bisan asa apil man pud sila kay ang imong pag-ani sa kalibutan alang man sa mga tao sa kalibutan
ang alang sa mga makasala. Pagampo amahan, ikaw magatabang usab kanila, mahumok sa ilang kasing-kasing aron mabalik na ang ilang mga relasyon ug kon ang mga katawhan, mga kastahanon nga naipit itong dapita amo sa pagampo nga ikaw Lord ang comfort, proteksyon, provide sa ilang panginahanglan ug magagamit ka og daghan pang mga katawhan, mga inosente nga mga nadamay sa gera ditong dapita Ginoo. Gracias kaluwasan daghan sa makaambit ditong dapita. Salamat sa pagabuhaton ugad ug mayon man Lord sa among syudad, Lord, among yampo sa Lord ang among mayor, Lord, sa iyang mga programa, mga pagabuhaton, mga desisyon, Lord, tabangan nimo siya, iyang vice, Lord, nga sila magkahiusa, nga sila magmatinud-anon, silang pagpangalagad, sa iyang mga kauban, Lord, lamdagan nimo sila, Lord, sa ngayong buhaton alang sa kayuhan, kalabuan sa mga syudad, labi na sa mga nagunangaw, nanginahanglan, mga kabus, Lord. Ikaw, Lord, magatabang, magagiya sa iyang mga imuon desisyon. O ang gracias kaluwasan, ipaabot sa nimo kanila, Lord, walay imposible kanimo Ginoo, magagamit ka, Lord, sa mga spiritual advisor, Lord, nga sila maabtan sa grasya sa kaluwasan ang maayong balita Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton, Lord God. O mayon man Lord, para mo ampo Lord, labi na kay December, daghan Lord ang mga dayo sa among sa syudad, Lord, kay Euro, among pagampo amahan ikaw Lord, magatabang ang maintinar ang kahapsa ug kalinaw ang malinawon ang mga pagsuroy-suroy sa mga katawan sa mga mall o sa ubang mga dapit nga naay kalingawan din sa syudad Ginoo. Lord, ikaw maghatag o kahapsa ug kalinaw, tabangan nimo ang kapulisan sa ilang nga sila magmaigmat, magbinantayon, kasunduluhan, mga katawhan nga bisan ang mga barangay tanod, Lord, bisan ang mga RTA nga mahatag og kahapsayan ang mga dalan, labi na Lord, kay daghan kayong bisita, daghang sakyanan nga moanhi sa syudad, Lord. Salamat sa imong pagabuhaton, Lord, nga ang kahapsayan among salig kanimo, Lord God. Og mayon man Lord, ang ilikay mo kami Lord sa mga kalamidad, bagyo, mga linog, mga sunog, Lord, labi na karon kay grabe ang gamit sa mga electrical, Lord, appliances, Lord. Lord, ikaw Lord ang mag-amping. Pinatayon ng mga katawhan, ang mga taga-fire station sa Lord, walay hunong sa pagpasidaan, Lord. Ikaw Lord ang magatabang na malikay o among iampo sa Lord, kung bago lang nasunugan, nga ikaw Lord ang maga-comfort kanila, dili sa Lord ang masunugan, Lord, ikaw lang yun Lord ang magatabang sa among gobyerno Lord, nga paspas nga aksyon nga sila providean sa ilang mga nag-una nga panginahanglan Ginoo. Gamiton mo sa Lord ang mga katawan sa pagtabang, Lord, pagtagbo, pagdasig, Lord, panalangin ka sa mga katawhan nga naapil na sunugan dito napita sa lawis para lapasan. Salamat sa imong pagabuhaton God. Mangan man Lord, parayan mo lampo Lord ang curfew Lord. Nindot kayo kana nga plano Lord, ang pagampo nga matagan kini o katumanan. Ikaw Lord magagiya sa mga naang mga hingtungdan sa gobyerno nga matagan kini kalampusan Lord. Naron Lord ang makontrolar ang mga magagawas sa gabi, makontrolar ang mga kriminalidad o ang mga kabataan sa dili masangkot Lord sa mga daotan. Labi na wala na itaro nga buhaton sa panahon sa gabi. Salamat sa inyong pagabuhaton ni Ana ug mayon man Lord ang mga gangster, nagkadaghan ang mga grupo, mga fraternity dinhi sa syudad, among pagampo amahan nga mahunong na kini ug matagan sila og pagtagad nga didto sila dalhon sa mga sport, no? Lord, among pagampo amahan nga matagan kini katumanan sa imong itakda Lord. Magagiya ka sa mga higtungdan nga labi na sa mga mayor nga mahimo ni ini desisyon. Salamat kayo Dios og mayon man Lord, ikaw mong pasalamatan ug padayon ka mamuhat sa pagpahapsay Lord sa merkado sa Pugon o sa ubang mga merkaduhan diri sa syudad, sa mga kadalanan sa merkado, no? Lord, tabang sa
kapulisan nga magbinantayon usab sa mga RTA, Lord, sa pagpahapsay. Lord, ikaw lang yan, Lord, ang giya, mga tabang nga aron hapsay ang pagpanikay-sikay sa mga katawhan labi na ning bulan sa Disyembre, Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo, salamat sa imong pagtagbaw kanamo, Ginoo. Salamat sa imong paghatag mga katubagan, Ginoo. Busa, Ginoo, Lord, ang among pagsalig diha lagi namo itutok kanimo, Ginoo, kay ikaw ang among Dios nga buhi, ikaw ang among Dios nga dili gayon magpasagad, Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo, Ginoo. Lord, ikaw ang ulian sa nang pasalamat. Lord, ninay mo ang mga pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.